kanato ang nangandoy nga mamahimong healthy and strong ug malikay sa sakit. Apan gumikan sa ato mga lifestyle, kinaon ug gipang-inom, maapektuhan ang atong panglawas. Ug tungod niini, daghang mga health and wellness program ang namugna aron nga mutabang og giya kanato sa pagkaon ug inom og sakto ug ang pag-obserbar og healthy lifestyle. Usa na niini ang wildfit program nga pinaagi lang sa imong mga kinaon, mabaskog ka, mamaayo sa imong mga sakit ug muniwang. Busa, sayran ta ang mga benepisyo nga atong makuha sa wildfit, pinaagi sa atong pagpakiginabi sa labing una nga Filipina wildfit coach, dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Health and wellness atong hisgutan rong buntaga mga kapuso. Makauban nato wildfit coach Glory Jane Velasco. Good morning, Ma'am Glory. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka karong buntaga, Ma'am? Yes, good morning, Sir Nick, and mayong buntag sa ato ang mga viewers sa GMA Regional TV Live. Thank you for joining us, Ma'am Glory Jane. We've learned nga usa ka wildfit coach, unsa maning wildfit o nganong nainteresado man ka aning programa ha, Ma'am? So yes, sir. So I'm the very first nga Filipino nga certified wildfit coach. So nakaplagan nina ako ang wildfit ni atong February 2018. OFW ko ato nga time sa Malaysia. So as senior manager sa Osaka sa pinakadako nga mga companies dito. So taas kayong expectation to perform. No, nabantayan na ako nga as I age, murag nagka-degrade man ang akong health. So like for example, bugat na akong paminaw, unya ni dako na akong hawak, kapoy na kayo ang paminaw, unya na ako'y brain fog. So makalimot na ko, unya yoyo na akong energy levels, which is dili jud na pwede akong naaka sa senior management level. So matong nga nangita ko og lain-lain nga mapaagi para mo taas akong energy levels. So diha na ako nakita ng wildfit. Briefly, Ma'am Glory, unsa maning wildfit? Oh, yes. So ang wildfit is man siya ang program nga makatabang sa ato to transform our health, ang atong body weight and shape ug atong relationship around food within 90 days or less. Unsay kalainan sa wildfit, Ma'am, from other mga fitness o mga dietary programs? First is behavioral psychology. So sa wildfit manggod is naatay atong 3-step process ni siya. So we will reset our belief systems around food. Ang ikaduha is seasonality. So nga naman sa wildfit is we also recalibrate our diet from toxic to nourishing nga diet. Nya during the pita, so naatay gitawag nga mo switch ta from sugar burning to fat burning mode. Nya ang ikatulo, Sir Nick, is tudluan ta sa wildfit sa 6 types of human hungers. So like naatay nutritional thirst, low blood sugar, variety, empty stomach, ug emotional hunger. While you're on that hunger, Ma'am, siguro kadaghanan ra ba nato, Ma'am, magdepende sa emotion ang atong gana sa pagkaon, di ba, Ma'am Gloria? Am I right? Kami nag-uol ko karon, mukaon ko glami, nalipay ko karon, mukaon ko ini, nangita ko aning nag-crave ko aning pagkauna. So sa wildfit, Ma'am, ma-control nato ang atong emotions, ang atong mindset. Ay true jud na siya, Sir Nick, no? So kita emotional eaters man ta kay ang ato ang stomach is seat of all emotions man na siya. So kung natay ma-feel nga mga negative emotions or uncomfortable nga emotions, immediately dili nato siya ganahan ma-feel. So by using band-aid solutions, so pagkaon dayon. So ato siyang i-suppress using mga pagkaon. So natay stress eater, natay binge eater, lain-lain nga mga emotional eaters. Now through sa wildfit, tudluan ta unsaon pag-master sa ato ang emotions para makita nato unsay nag-trigger sa ato to feel this way. Can you give us a sample, Ma'am, sa may chart nga inyong gi-follow ini nga program, Ma'am Glory? Yes. So mani siya ang chart nga magi-follow sa wildfit. So makita ninyo sa gi-flash siya sa screen. So naggamit siya og 3-step nga process. First is atong i-reset atong belief systems. Ikaduha, i-recalibrate nato atong diet gikan sa toxic to nourishing nga diet. Unya natay sense of accountability. So from feeling lost before kay kaura na ginusara to feeling supported. Tips na nimo, Ma'am, briefly nga mahatag sa atong mga viewers kay hapit na ba gyud ang Pasko nya. Of course, magdaghan gyud atong kaon ning panahon na. Oh yes, so Sir Nick, tungod sa mga special occasions no, especially mao ni siya ang time nga ang naghiusa jud ang mga family members. So ang usa nga akong ganan isulti is Pasko man, give yourself the best gift, which is good health, especially nato sa pandemic karon. So very important nga ma-boost nato atong immune system para kusgan atong immune system. And in closing, Ma'am Glory Jane, very informative discussion. Mensahe nimo, Ma'am, nga buti paambit sa atong mga viewers sa buntaga. Ang ako pong ikabilin sa ilaha is
pay attention, apply sa katong inyong nakatunan karon. So i-address first ang nutritional hunger. So para dili mo gawas ang mga fake hungers nga mao'y makapadako nato ug mao'y makahatag nato og illnesses og diseases. With that, we'd like to thank you, ma'am. Daghan kami nakatunan ni Murong buntaga o hinaot makatabang sabta. Labi na sa mga nagtanaw nato karon ug mga interesado sa inyong programa sa Wildfit. Daghan kayong salamat gikan sa Surigao City, mga kapuso, si Ma'am Glory Jane Velasco. Salamat, Ma'am Glory. You're welcome, Sir Nick.